DJ Joel Beats Production. Para kang Mary Grace Otida. Ikan barangay sa Pupadido, Malapatan, Sarangani Province. bisan layo sa Riyadh. Ang kasing-kasing nagpabilin sa pamilya. Gikan ko sa atong pinanggang lugar, barangay sa Pupadido akong gihandom kanunay. Malapatan Sarangani Province, dito ang pamilya nga akong gihigugma. May biya ko dili tungod kay gusto, kundi tungod sa damgo para kaninyo. Nahimong OFW sa halayong dapit, naglaw nga kaugmaon mahimong masaya. Sa Riyadh, Saudi Arabia, nagpaning kamot bisan layo sa pamilya. Adlaw-adlaw akong gihuna-huna ang inyong mga pahiyong nga akong gimingaw kaayo. Lisod ang kamingo kung gabi na, walay pamilya nga akong makuyogan. Walay bonding nga sama sa una, mga katawa nga pirmi na kong mahinumduman. Usahay hilom lang ko sa kwarto, tanaw sa litrato, mawala gamay ang kapoy. Kay matag sakripisyo nga akong giantos, para man kini sa akong mga gihigugma. Kung kapoy na, pamilya akong kusogong mingawon. Inyong tingog akong tambal, bisan dagat ug yuta ang nagbulag. Ang gugma nato walay kalayo nga makapugol. Riyadh, Saudi Arabia, dinhi ko na ning kamot para sa pamilya. Bisan kamingaw akong giantos kada adlaw, ang akong gugma kaninyo dili gud mausa. Mary Grace Otida, padayon lang ang pamilya mao ang akong kusog sa tanan. Bisan layo ka mura gihapon, ang rason nga nung padayon ko karon. OFW life, diligid sa yon. Kada adlaw trabaho, pamilya ang rason. Layo sa balay, layo sa inyong gakos, pero para sa damgo dili ko mahadlok. Kumingawon ko sa bonding sa pamilya, balikon sa huna-huna ang atong kalipay. Mga simpleng istorya, katawa kada adlaw. Maunang mga higayon na akong gihando, sakripisyo karon para sa kaugmaon. Bisan ka boy padayon sa akong misyon. Kidili kwarta, ang sukod sa gugma, Kung dili ang paning kamot para sa pamilya. gikan sa Pupadido hangtod Riyadh, ang akong pangandoy akong gidala. Malapatan, Sarangani Province, bisan nasa ko. kamo akong gihuna-huna. Ginoo, ikaw ang akong giampo, bantay ang pamilya nga layo ka nako. Hatagi kong kusog sa matag adlaw. Dala ko pagbalik sa ilang mga gakos. Kung moabot na ang adlaw nga muli, Wala na screen nga tungtungan, magkuyog na usab, magkatawa. ug mabawi ang bonding nga dugin akong gimingaw. Riyadh, Saudi Arabia, dinhi ko na ning kamot para sa pamilya. Bisan kamingaw akong giantos kada adlaw, ang akong gugma kaninyo dili gud mausa. Mary Grace Otida, padayon lang ang pamilya mao ang akong kusog sa tanan. Bisan layo ka mura gihapon, ang rason na nung padayon ko karon. Para sa tanang OFW, nga sama ka nako. Kabalo mo unsa kalisod ang malayo, Pero matag singot, matag paning kamot. adunay pamilya nga naghuwat sa atong pagbalik. Bisan wala ta sa ilang kiliran, ang atong gugma pirming naa kanila. Kayang tinuod nga sakripisyo, Ikan sa kasing-kasing nga puno sa gugma, Mary Grace Otida, ayaw kalimti. kung nasa kagikan. Barangay sa Pupadido, Malapatan, Sarangani Province, hangtod Riyadh, Saudi Arabia. pamilya gihapon ang una. Hey, DJ Joel Beats Production. Sa matag adlaw nga layo ko, Kamu ang akong gihuna-huna, sa matag kapoy nga akong maagian, kamu ang akong kusog. ug inspirasyon. Riyadh, Saudi Sa Arabia, sisa akong sakripisyo para sa pamilya. ug puhon kung uli na ako, magkuyog na usap ka. Mary Grace Otida, Bisan layo ang biyahe, ang kasing-kasing. pirming naa sa pamilya.